Di na matawa og loyal. Skitoy. Di gin magkasinabo. Ano ning mga itsuraan, ano mo ning mga loyal. Hey guys, welcome na sa atong channel sa Suyaon Ka TV. So karon guys, nanan sa tay i-review og katagag reaction nga kanta guys. Kanta ni siya sa D-Tribe Familia ang Loyal Daw sa Imo. So mo na siya title guys, kanang kuan kay ang title, kanang convincing kay title ba, di ba? So before that di ay hopefully nga nakasubscribe na mo sa atong channel sa Suyaon Ka TV. So magpadayon ta guys ato nasugdan. Skills Production. Welcome sa Suyaon Ka TV. Loyal daw sa imo, mauwi ang inom. Wala daw siya'y kabit, naku siyang makakun. Ayun pa uto, sa iyang pahiyong, kaya iyang kabit, nag-work class na salon. Grabe chorus ay naaday no. Loyal daw siya. Mao mo na siya guys. Sa relasyon mo gud guys, kana kaning inyong relasyon guys, kanang puguso kay mo sa inyong relasyon ba niya, kanang ipon dayon inyong relasyon nabuo ra, gumikan kay barkada mo, sige mo kuyog og inom, mao na anto na disgrasya na ang babae, na buntis na, mao na pinugos na lang ang panag-ipon. Imposible kay maluyal ang laki ana, dili ginainana kasi maluyal ang laki ana, limang ka inyong relasyon nabuo ra ginana, gikan sa barkada, sige inom, ya ikaw man na disgrasya. Siyempre, kaya na may obligasyon, mapugos na lagpuyo, di ba? Di na matawa og loyal. Samtang nagalakaw, nakita na ko imong bana. Naay-laing tuyog, medyo taason nga gwapa. Abi kong ikaw, pero di man suwangon. Busa akong giklaro, kinsay kuyog ni Ador. Nituyog ko sa likod, nitago ko sa kapayas. Ako ni klaruhon, kay dili ko gusto bias. Grabe imong bana, naka-jacket, naka-inshirt. Kuyog ang babae na malit sila og t-shirt. Mao lagi na guys, tinuod gina guys, mas giingon mo gud nila nga pinangga ang kabit kaysa asawa. Mas pinangga ang kabit kaysa kalibin. So tinuod man na siya gud kay syempre ingon ana dahil sa sitwasyon dahil nga napugos lang dahil kog ipon kay gumikan, striktong ginikanan sa babay, striktong ginikanan sa laki, na disgrasya ng babay. O syempre mapugos yung ipon ng laki, mapugos yung ipon ng babae kay wala na ni resulta naman. Pero dili na siya magpasabot nga samtang nag-ipon mong duha, loyal na siya sa imuha. Nabaday loyal nga ang inyong panag-ipon pinugos. Wow, di na mahitabo. Wa gina. Pero ikaw halos dili palitan. Inutang nga bulan pagod ang ipasudaan. Ako aning isulti kay makakonsensya. Akong gipitsura na ako'y ebidensya. Grabe. Napag-ebidensya. Chismuso sa dining tawhan na. Mura sa dining siya kuhan day. Kanang radyo baktas ba. Pero to guys, kanang kuan man sa gina siya guys. Lesson learned man sa guna sa ron sa mga labi na sa mga bagong tubo ron guys. Kanang hilig kayo kanang hilig dali kay makuan sa kanang kuan guys ba. Dali kay mga pila pa edad, mga bata pa kayo nya. Human masud na sa inanang sitwasyon nga na disgrasya na. Siyempre dili gid nimo dili gid na mawa nya bata po kayo nya mo matured pa magakitag lain mao na posible kayo tagsar gid kita ron nga kanang loyal gyud tinuod. Maihap na lang mi. At sa babae murag 20 anyos, nakita na ko sila na malit og arios. Ang naong sa babae hawig ni Liza. Kinsa nga Liza? Liza Soberano? Dili oy, Liza Dilima. Grabe bintaan na natatog si Liza Soberano kay murag itsuraan, grabe may dinam na makaon. Sa imo, mauwi ang inom. Wala daw siya'y kabit, naku siyang makakun. Ayun pa uto, sa iyang pahiyong, kana iyang kabit, nag-work class na salon. Bati man sa guna good guys, bitaw sa tinuod lang kasagarang mga bit. Wala na may mapili ron, mababae ug malaki, mga bit mga good mao mo guna siya nang kuan guys baka nang sa petanto nag-ipon mo, mag-asawa mo, dayon kanang wala gani mo agi inyong relasyon sa kanang ang gitawag nila kuan guys baka nang swituhay mo sa inyong batasan ba.
inyong relasyon gani wala mo agig nagswito ka, maka-adjust ka unsay weakness, maka-adjust ka sa laki pod ug unsay weakness sa laki, weakness sa babae. O inana ba din. O pinugos man gud inyong relasyon, gumikan kay wala na disgrasya na lagi, o mapugos og ipon, mao na siya. Digin magkasinabot mo puyo ra mo pila ka tuig dako possible na nga nagiusa ninyo nga dili mo mahimong maluyal. Di ba kay dili man gud sa deserve, wala nimo na deserve ang gugma ba nga unta inyong untang gikuan ba nga sa pagdagan sa panahon ba ang inyong relasyon gani magkahinog ang inyong manggong panag-ipon nahitabo lang na siya gumikan kay na disgrasya na. So wala gid kay mabasol na og sa usag-usa ninyo na makakitaglain mo na siyang di na siya mahitabong maluyal nimo. Wa babae. Ingon niya ikaw ra jud ug walay lain nga sa iyang gugma ikaw walay kabahin. Apan ako nakita dito sa may park nabutiun nga gwapahon murag si Sandara Park. Maoy tuyog sa imong bana abi kog ikaw kay pareha mo og kolor sa buhok medyo bulaw. Apan sa ko pagtutok lahi man jud nga chick gusto nako picturean tapos isend ang ilang pic nitago ko sa may pun. Smuso gini tawahan na gid. Radyo baktas. Wa babae. Pero di sa takakuan pod kay basi concern lang pod sa day. Silingan baron, kaliwat baron. Concern lang pod day sa usa ka babae, sa usa ka laki, di ba? So ina positive boy sad mas maayo man sad good kay haron sad nga mapukaw ug natuog man kay ka nga mao na day na ang imo na din ka Paris day, ang imo na din kalibin, ang imong asawa or imong bana day wan na. Nakingmingle na day glain din, na day lain gi kuyog-kuyog din, nya ikaw blind ray ka di ba? So mas maayo sa dong nasa mga tao sad nga makasumbong og ingon anay gibuhat sa imong Paris ba di ba? Dili man sa nadautan gud. Nuan nga murag na muso di ko himantayon labi na di ko chismoso sa ko kahigala nga sa imo na concern muraog sa TV5 nga naay concern citizen pag human nila sa park ni diretso sa salon dala-dala pa og bulak palit-palit pag balon grabe imong bana hilas og pilingon mura baya og gwapo dako bayag ilong. Skitoy. Grabe. Sakit kito Igo ko Ito guys, ana gina siya guys. Tinod man na siya good. Kasagaran sa biyarong mga kuansat, kasagaran sa dung mga kabit, mga hilason sa gayo, mura sa mga itsuraan. Ano ning mga itsuraan, mo ning mga loyal. Ano kaning panahon karon? Hayno ning mga kanang pinagpala sa kanang kuan, wag yun tarong niya. Hayno ning mga kanang talagsaon kay naong kanang mga endangered species, ano ni mga hiligig pangabit, di ba? Loyal daw sa imo, mauwi ang ingon. Wala daw sa ikabit, nakusang baka akon. Ay yun pa utok, sa iyang pahiyong, kanayang kabit, nag-work na sa salon. Oh my God, grabe kalapad. Imong uyab nagsugod besos wala man agad. Ako siyang gitawag, hoy, igo ka ditutok. May daway na siya sabay ang short kay pinapuok. Pamati alagi tawhana. Duda ko sa iyang kasabay nga dalaga. Wati kagiatik, wako nagbinurit. Misnis na ho ng badge, murag mo din sa kujit. Samtang nagabaklay, kamot nagunit-gunit. Grabe ka sweet, na apay pakuhit-kuhit. Kung makakita ka, astag yung nood. Dalihan baya sa imong laki, astag yung bututa. Nagsinurang adtang, murag hantakan. Nga siya pa'y mga Grabe sa nitawaan na sa di mura sa ni siya kanang radyo baktas na chismoso pa nya hinawayon bagi nagi kumpleto ginya tanan gid nindot ning makasilingan ta ginani ra. taglait kalami badyakan. Hindi wow, bulagi na na. Ayaw patinanga, na ako'y baril ikaw na ang bahala. Agay Lams, malintir na ako ni Lams. Pariyami ka pilido ani Benito. Loyal daw sa imo, mauwi ang ingon. Wala daw sa ikabit, nakusang bakakon. Ayun pa utok, sa iyang pahiyong, kanayang kabit, nag-work na sa salon. Loyal daw sa imo, mauwi ang ingon. Wala daw sa ikabit, nakusang bakakon. Ayun pa utok, sa iyang pahiyong, kanayang kabit, nag-work na sa salon. Oh, mao to siya ang kanta sa D-Tribe Familia guys nga title kay
loyal daw sa imo, loyal daw sa imo. So daghang salamat sa kanta ninyo ha. Then mahatag tag reaction guys. Kini nindot biya siya nga kanta guys, nindot biya yang lyrics guys. Gawa sa iyang beat pod nga medyo jolly pod, yang lyrics pod kay medyo sabotable kay ba, meaningful. Bisag gipaagi nila medyo komedya ang dagan sa ilang istorya sa lyrics, pero og imong sabton makasabot yuga. So muhatag tag reaction, loyal daw sa imo. Dili man gud ana siya guys. Hinoon daghan masad gud ron nga bisag unsa katarong ang asawa, bisag unsa katarong ang bana, mangita gyud lain. Pero mas maayo man gud guys sa relasyon ninyo guys, inyong pahinugon guys, bagikan mo naguyab-uyab, hantod ni matured ang inyong relasyon, dili ninyo dalion guys ba kay ara man gud ka makasinati og kanang smooth ang dagan sa inyong relasyon ba, smooth gani na ipadulungan. Likayan gina ninyo sa relasyon gani guys nga kanang tag-as kay mog pride o mao na siya makapakuan sa kanang guangod sa bana sa asawa, makapatandog sa kanang garbo sad ba, libi na taas kay pride bisag maoy ang asawa mo sayop, ang bana mo adjust ug ang bana mo sayop, ang asawa mo mag-adjust. Dapat manggod sa relasyon guys, give and take lang ba. O nakasa mo kay ka dawato nimong sayop nimo, ug nakasa ka, di ba? Imong baghuon, tarungon nimo imong kinabuhi, matarong imong pamilya. Pero reminder lang yun sa mga batan-on karon nga naguyab-uyab. Ayag yung pugsa ninyo inyong relasyon nga maabot sa punto nga og ikaw babae madisgrasya ka, mabuntis ka. Although bisag niipo na nimo ang laki, dili ka makaingon loyal gina nimo, di ba? Dili ka makaingon kay loyal na nimo kay pinugos na man gud na inyong relasyon. Dapat unta sa relasyon ipaagi niyo step by step hantod may smooth ang dagan sa inyong relasyon. Bisan pagkasado mugdi, ang importante nagkasinabtanay mo o nya nagkaila-ilahay mo sa katong uyab pa mo sa inyong mga batasan o para hibaw mo adjust ba o maabot sa punto nga mag-ipon nagidmog na mo anak, di ba? So maura na siya guys. So welcome day sa Suyoon Ka TV. Sa katong wala pa ka subscribe na guys. So daghang salamat guys.